lang hilin eh. Madong gabi sa tibok kalibutan. Di ada po ko sang pajagron. Nagprepare na po ko og suman na tiktik. Suman kong tiktik kay para lagi niinja namin pa mainit sa among surprise ni nanay. Kasi niya kay bron. Ang una kong suman kay duha niya kakte magsuman pa ko magbiko. Diyan kanlaon basi makapas og kay tabo man magluto na naman po ko sampay na. Kay murag kanya-kanya sila og putahe. Ako malagi na una dari lisod po dito magkatapos na way ka pa mainit. Kamang sabot tunta nga mag-uban mi dito tanan sa ilang istihan karon. Una ko kay lisod magilungot mi dito unja ni kabuntag nga kay kuan ako ni advice nga mauna na lamang ko kay aron makagama ko og snack sini ka kadlawon kay nagluto sila ang dakpahon. Nagluto sila ang kay kanya-kanya man ug makay Domingo man basin ugma mga tulong ko sa merkado. Palit ako og baon baro unsa ug maghimo ba ko sampay na. Basta kay magputos na ko sumantik-tik og biko. Ani anon sayang lagi wa ko kadto og kuan kaapil nila tan-aw sa ang karon opening ron sa fireworks sa Alicia munisipyo. So saan man nga may wa ko nagbili ni magtikaw-tikaw. Ano man dai mo re? Mamay ka, nasagana nangitang way ka. Bao day, basin ugma day. Talagang kuan, di ko. Kanipit. Ano, no, sekali udah kot. Tapi hani prepedaan sa kedunan kayak. Duit bos dulu butas teri, atus naik. Udah nabi ko. Pero itapos na yun, nag-watuhat intawas mga isuno baghara. Ano naman di ko alam kung 2 kilo. Pare sa ang suman pilit. At kita laman tagang kanlaon pohon. Ang biko na dagang suman dia pod prapana na daan. Ang ganda mas lumisa. Dahil ba gusto kay Loy gusto tayo. Lagi pa tayo para sama. Ang mabake dinidyo nga tinulod pag hindi mo nagmahal. Atong basahon sa Bible. Basahin sa Bible. Mahurot imong kuan. Alawag buwak ni nanay. Pangadubahin. Ato di ka sugot di ka bahin na ng buwak. Pero tindak ka ng buwak. Sabi ka bayot ito gapuwa-puwa. Ara sige na pagpapicture na po. Beto na be? Picture na tanong. Sige na. Picture di kita tanan. Ako na picture doktor. Dali na. Pusing na mo dali. Hindi picture. Mahurot imong kuan. Alawag buwak ni nanay. Pangadubahin. Ato di ka sugot di ka bahin na ng buwak. Pero tindak ka ng buwak. Sabi ka bayot ito gapuwa-puwa. Ara sige na pagpapicture na po. Beto na be? Picture na tanong. Sige na. Picture di kita tanan. Ako na picture doktor. Dali na. Pusing na mo dali. Hindi picture.
mas malo. Uy, yung pilito. Tara yan. Ngit-ngit pa man, di ba makita? Pwede dito lagi. Uy, banda! Picture naman me. Wala, dili na ibutang. Mayong Pasko. Kanta mayong Pasko ra to. Di, happy birthday nay. Mangayo kog birthdayhan. Kinsa man to? Kami. Kini kami. Ang kuana. Karon na ni kay sila lang pa magluto sa dinog pati sa ilaha mo ran niya hantag karon. Ani. Liwaros kadyo. Liwaros kadyo. Birthday na nay. Lulu Katoliko Romano. Gimana jam kanta mo ko daan. Bisa mo pang kantahan ng mga grilyon ngayon. Lalay grilyon. Nama na isip ninyo sa sipo nana. Lalay grilyon. Say kanta. Way kubot kay mo na gamit ang Biblia. Gamit ko sa tayo kay kun pa bago ko ito na gamit ko na ng Biblia. Kana ang ko. Oh, ayo gamit. Dali ka sa tayo. Nata na na din kunya. Dali na tanan. Hindi ka konser na si Dodo wa si Manding si Simita. Kana magamong handa sa adlaw ni nanay. Kanya-kanya mo. Wala, dili gani. Nahay Stop, reserve. pansit. Inalang. Paklay. Spaghetti. Biko. O sinugba. Subang tik-tik. Okay. Puto-puto na kamong video kay namay kuan. Napay video ki. Kawat-kawat ra. Masa? Katukar kamong video kay namay video ki. Jaga mang agalitsun bili nahimo mang sinugba. Planuan kay litsun bili man tani. Sinugba man hinuon. Ako dan niya may kusinero. Mag-sip cook gani dira. Kaya sip cook dia baradroy. Di pa gamong Queen of the Heart, Queenie. Di pa gamong Queen of the Heart gamay, Ilia. Tukar na gamong video kay nalagi tugtog. Buno na pod. Hay na pakilay. Kay. Hala. Una ihatag ni kami. Lupan mo sa. Kaya lutuan niya na mahuum. Nagiluba. Luban, luan. Ayos na rin paliguan na nila. Iya! Dali! Naog na mo, di ba? Parang dali! Uban kayo mga maghilang at kanahon. Tama na. Diyan mo kusara. Ang kaya diya. Asa sila na? Begitu na karang globo ay. Amas kuya. Ano, malaki. Ang ispadite niya. Ano ka na ni kaysa ko. Pinigutan. Dari ay dari. Ita, pa rin pa ni mo. Pagkamay na lang na, kay gamay lang man. Malaki ni mo nang.
Birthday karon og sa mga pagkaon. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, daghang salamat sa imong grasya gihatag nimo Lord sa matag adlaw Ginoo. Ingon man sab kini, ingon man sab nini sa mga pagkaon Lord ug sa nag-birthday karon nga ika 76 ninanagin sa 75. Daghang salamat Ginoo nga gihatagan mo pa nimo kabaskog sa lawas ug ingon man sab kami karon nga nagatapok Lord. Daghang salamat Ginoo sa tanan. O pasalo kami sa mga sala nga nahimo na kalapasan nimo. Amahan namo na ka sa mga langit pagdaygon ng mga ngalan. Umabot ka namo ang imong ginahyan din mo to man ning mga pagbuti sa iyo ta may sa langit. Kaya na mo sa matag-adlaw ihatag ka namo sa ilaw kami sa sala. Sa ilaw kami sa nakasala ka na. Dili mo kami tugyan sa panalangin mo sa kami sa dautan. Sa ngalan samahan ng anak sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday Nay. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday, Nanay. Lona, Lona, Nay. Lona, wait. Wish, wish, wish. Yay! Nanay ko na 75 years old na. Nay! Ako pa sirang 100. Saunas pag-birthday ni mo na kay waman kita sa alis pag-kiss yung tatay karon kisya pa kita sa alis. Sige. Di man Nay, dito diha. Dito diha. Dito diha lagi pag-kiss. Kabisaan yung asawa na kaya. Kabisaan yung mga sa nagado. Di ko na mautot na, Nay. Di ko na mau lagi tuwa na mau. Nay, di sa mga Was kuya lagi nasa saksi, was kuya, di ba ya? Naman kita. Nanay ko. Ako ang hintay sa birthday na tagal ng panahon. Ako nakita na naghanda na ganito. Ako pa ang ganito. Ngayon lang na kita na ganitong handa dahil sa mga kapatid ko, mga babae. Lahat ng mga... Lahat tayo, mga babae, mga lalaki. Ganyan lang. Ano na sila eh. Parang... Magpasalamat po ko sa si Roy kay Pasalamat na lang. Bisihan ni Roy. Inganin na pagkasako kasi bagong uso naman ron ang mga panahon lagi may bighatin nga sa ulo man. Karon lang mga bagong uso ng panahon. Karon na mga anak, vloggeries naman. Sabay-sabay na sa panahon. Sige na. Eh, wala na mama ko dyan. Wala na mama ko. Huwag mo mag-upag-kiss lagi ko. Hindi mo to. Nay, wala lagi ko na mama ko. Yes, kuya, Nay. Wala mama ko pag-kiss yan, no? Wala dyan mama ko. Kiss ko ko try. Kiss. Diyan na, Nay. Mura magpapagkasal. Kaya na mauna. Salamat. Ay, napa Tagaladyo nga tagsara mo. Taga USA. Karon ka dyan, ikaw ulit. Ako kay taga London. Ako. Nay, happy birthday na. Sige na, panghatag na mo plato. Kaya na ba? Uy. Alam ko siya. Kasi dito to siya kay bisita na. Ana mga anak. Matag ko ka mami. Siya. Nanawa lagi. Lakkan ganyan ka kuya. Tanan na ba kila? Ano lang nila lakkan biya. Ako gusto yan. Kaya pa ay. Galing kami nila. Ya. Bakit ka umiyak ya? Hoy, magka
Plato ka na, plato, bili na. Digit lang yun. Okay. Ako na ikaw. Ilya. Paano ka dumating? Ano kira? Ano na bisita? Nabitaw. Yan ay, ba't kita naman atin ikaw mahal. Ayun, may bisita ka dyan. Sa mga bago lang yun. From the bottom of your heart. Pati sila ko na. Ayan. Surya. Bibi. Tuhan Tuhan nih. Oh, ini bakal Hindi na ito pa rin mo. Oh, doon kay babaw din. Ano ang kukuhan ngay? Lunsod? Tagan tayo mululu. Namas antin ko. Nanti Mela. Alam ko. Kamu tayo lagi daw sa kalibo na eh. Tagpila? Sa kalibo. Asa mo ko sa kalibo? Ha? Asa mo ko sa kalibo? Manita ta. Sindeng papa. Ay, sindeng 3,000. Happy birthday, Nay. Madam, happy birthday. Aduh, okay. Ala, okay. Ala, kayo mga ligo. Sabi lang mo. Sa makan. Hi, Day. Ikaw ganiya, murag 18. Lagi, sama-sama. Tingnan na. Kana sa mga bata, okay. Bata dyan na sisilian kay dato na. Tingnan na lang. Ating ngambag, baby fish. Ang baby fish pag mga at kanalagin niya. Hindi kay adili na magod, natawonon. Agak ko bitaw na kay saray. Dito sa Atipulo ba? Tiba ko kasada agak hambol na tanta kasar po ng puti ni. Wala may ito na bunot. Mati agak buhok tagaspod. Katulaging nag-asa ni mo, te. Sungay. Ingat tong bata ito sa picture. Lo. Ilang taon ka na lo? Ego 65 natin. Ini bata. Bakit lo ang lakas mo pa? Siyempre, palpos masok na nagayang hindi magdong kasara. Ang lulo ko 55 pa. Mahina na. Bakit ito ang lakas mo pa? Di na alam na. Opo ko 50. Puti na gang dinibungat. Tamad to sa imong bangat ya. Bakit ito? Hindi na matuloy sa kaon ron. Hindi ko kayo abot ng buong musimit ako eh. Mo ba? Maguwang para lang, pero magmurabang na talawa. Itaw. Wala na tiwang si ate. Yan ang katotohanan. Forever young. Forever yan. Kaya is muna ka maguwang para lang. Baba kayo po kasi winta. Mahapit na po eh. Adili yun na bata. Lagi, grabe. 32 asa ka diha. Di mo na. Mangod pa na ako. Bisa pagtanawan, bisa pagtsuran. Ang estimate niya, last time mo, 37 pinakataas. Kita orang pusa 32. Kalami. Ang taga-kaundan ni Bato. Sasaba kay mukha sa na doy. Hindi na mukha, malangan na. Sa abang edad ba naman Marlene na ko? Or nabusog ako. Mali pa yung niya niya kay may mga birthday na niya. Mali dyan ni siya kaya tumaling ikaw. Tapos po isa, kasi bakit siya? Salamat. Hindi na bitaw ito eh.
Ano na na, huwag mo kayo mamukurenta na. Arigato gozaimashita. Ang naong nila, dila ka tayo 37, kung mabukutan tayo doon, kurenta na kami. Ako dapat ano? Ako hapit na ulit. Ilan na mga bibibisip pa rin? 21 dahil kay 80. 21 ang iri kong isa. Dong! 21 na sila. Sabi sila dong. Ako na 83. Jadi duduk kau tagay. Tagay sa Jin. Ika na lagi na. Tagay sa Jin kau bisa. Kana. Go, ano na ka? Kurenta na rin ka, Joel? Kurenta na ka? Oo, October. Si mo im. 83 na ako. Ha? Ibon na ka, Jolie? Pero, 83 na dyan, John? 36 pa ko. No, di ay, may buhat ang buto. Sabi rin tawag ka na ng duha ba kayo? Puro na dyan sila katawa. Good vibes na dyan sila duha. Langaw na. No, di ay, may buhat. Sa bata ka? Ikatigawa mo sa pabutan. Ito kayo magsigurang seryoso. Galingin na tiguang.